Taliwa sa hulga sa Nipah virus nga mikatap karon sa nasod sa India, giawhag ang paghingusog sa information drive o surveillance niini. Nagpaabot pahinon og impormasyon og direktiba ang mga local health offices. Ania ang report. Ang Mandaue City Health Office wa pay nadawat nga impormasyon o direktiba gikan sa Department of Health. Kabahin kini sa Nipah virus nga gika-report nga may outbreak sa ubang Asian countries. Sakit kini nga napasa gikan sa hayop ngadto sa mga tao. Magpaabot pa hinuon sila niini ug unsay lagda nga tumanon. Anything that will affect the health of us should be a cause for concern, di ba? So I think we had COVID scare, which we fought bravely. Ang sige o kuan nga Nipah virus, it seems nga makahadlok po siya, but then it's good to know nga so far in our vicinity, wala. Apan giawhag sa health officer, kanunay nga magmatngon gihapon ang katawhan. Importante ang pagmintinar sa kalimpyo sa panglawas ug sa palibot aron makalikay sa sakit. Kung may gipamati sa lawas, tambag nila magpa-check up dayon sa doktor. Usual nga hygienic practices na kanang atong simple hand washing. Mukuan gyud nga kay di ba unsa may cause sa Nipah infected kuan man. Animals. Nico Sereno, Balitang, Bisdak.